So paingon ko dito, dili lang siguro kung magpasabot nila. Tanaw na to, kung makaila pa ba sila sa ako. So mao ni dinhi ang amuang meeting place, mga tuta. Kinadak-an ko nung cottage. So tanaw na ko kung makailab ang akong mga kauban ako. Sa kadugay nga panahon, more than 15 years. So tahay, maglakaw-lakaw lang tayo ko. So pahibalo in advance, sabar na ba kayo dito sulod kay naay mga nagkalain-laing mga tukar sa sulod. Di ba ka ta copyright ani?